Ha? Ay, sa murag inay naman. Usbo na ko, mayong buntag, mga kaaway ni Satanas. Uy, pila ra ka kaaway ni Satanas ni gamay ra? Kitang tanan nga diin mga kaigsunan, mualagad ganita sa Dios, kaaway gyud ta ni Satanas. Dili gani ka mga lagad sa Ginoo, amigo gyud kag Satanas, perti ra gyung sayuna. Mamaw ra gud na og dili gani ka makatrabaho, tapulan ka. Og dili ka tapulan, kugihan ka. Nagyulain pa mga kaigsunan, magampo sa ta. Amahan namong balaan naning mga orasa, pandungi kami sa kadasigon nga among madawat karon aron sa diin ang among pagpangalagad mahimong iyas Ginoo. Kining tanan namong ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Lipay kay ko mga kaigsunan nga nakabisita ta. Ang mga batan-on, kastilan ambot asa na. Tama-tama inig-abot nila umanatag divine. Di ba? Ilan na lang sila asa mga kaigsunan. Lipay ba mo mga igsoon nga nata karon nagtapok? Kinsay mga malipayon be? Praise the Lord mga kaigsunan pagkatamis pamalandungon. Nianing mga oras sa dalon ta kamo sa usa ka mensahe sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 1 na kunis pagbasa ning bersikulo 31. Nga nag-ingon din ni mga kaigsunan, apan maoy hinuoy pangitaan ninyo ang iyang gingharian ug unya kining mga butanga igadungag ra diha kaninyo. Unsa ito isulti? Amen. Bisan sa atong kagamay mga taga Lebanon Church, timan-in ninyo wala mo'y laing goal aside nga atong padaghanon ang atong membro, atong timan-an usa sa atong tumong na kita mismo nakapangita sa gingharian sa Dios. Amen? Dito bito ko itong niaging gabi konsepsyon, gamay po sila dito. Ang ilang gingon ako mga kaigsunan, ingon sila, Pastor, usahay maluya ko. Pero ako siyang gingnan, ayaw. Kay kining atong kagamay, dili ni siya mo'y requirement sa langit. Ang atong kagamay, kinahanglan mahimo natin ng kusog nga inigbalik sa Dios, kita ang mahimong ihemplo sa kadagkuan mga kaigsunan nga simbahan nga kini ganing simbahan na taliwala sa ilang kagamay na luwas. Amen? Mo nangingon ang balaang kasulatan, akong giingnan ang taga konsepsyon nga mausab ang akong isulti karon dinhi sa Lebanon. Ayaw ninyo tan-awa ang nimuryo. Tan-awa ninyo mga kaigsunan nga ikaw mismo nga gasimba, gihatagan kagigayon sa pagsimba sa Dios ni aning bukira. Inigbalik sa Dios usa nga basahon sa Ginoo ang imong pangalan. Amen? Kung saon man ang nakapuyo kag Tagum City, unya di pod mabasa imong pangalan. Naatuod kas kadaghanan, pero wa man pod ang imong ngalan, mamaog na sa ayuda. Sige kag linya unya pag imuhan ng time, wa day kay ngahan. Mas maayo pa tong muingon ka mga kaigsunan nga, ay bahalag mo dawat kong 500, basta kay kung ngalan na kaysa na ningon ito, uy, tag 5,000 ang hatag. Pero wala imong pangalan. Ingon na bala ang kasulatan, nagpadasig ka nato mga kaigsunan, ayaw kamog undang, ayaw kamog kaluya, ayaw kamog kabati o kawad ang paglaog. Kaya ng Diyos, ang atong goal, pangitaon ang gingharian sa langit. Amen? Dinhi sa atong church sa Lebanon, pangitaa ang gingharian sa langit. Naman tayo diri sa dapit mga kaigsunan, hislabihang bukira. Pero isulti ta mo mga igsuon, dagag mga panahon sa akong ministry, 14 katuig, na ako'y mga simbahan, nga kung ang mga kaigsuunan di ay mangita lang yun sa kamatuuran, mangita lang yun mga kaigsuunan sa gingharian sa Dios, mumintinar lang yun sa pagkaputli sulod simbahan, Ginoo na'y magpadaghan. Nabito ko sa ka-church mga igsuon nga, say tawagan ni, na-assign ko, 8 ra yun sila kabuok. Unya ang pinakapait ato kaysa ilang 8 naapagyud sila sa highway. Nya perting batia mga kaigsuunan kay inig manghurot mi inig divine worship kung manakami tanan hawang. Nya nasa highway. Makaingon ang mga tawo nga buang na ning Adventista. Nagwali
nagserbisyo way tao. Pero kabalo mo sa milagro si Ginoo, ako silang giingnan makigsunan, pabilin mo sa pagkaputli, pabilin mo sa pagkamatarong, kay kung unsa ta kagamay, magpabilin lang ganita sa pagkamatarong, magpabilin lang ganita sa kadasig, magpabilin lang ganita sa gingharian sa Dios, dili na nato publi magmudaghan tag bugamay. Kay pag-abot sa langit igsoon, ikaw may dalon sa Ginoo. Nay, ikaw ang dalon sa Ginoo. Ikaw ang dalon sa Ginoo. Di man nasa muingon ang Ginoo manggod mo nagingon nga ang Ginoo dili siya mamugos. Pero akong isulti sa taga Lebanon, ayaw lang gyud siya balibare. Amen. Amen. Ang konsepsyon akong ginan pastor wala na may midweek puhon mag midweek ta dinhi sa kaon ta mo. Ayaw ninyo midweek mo dinhi. Amen. Gabi spirit gyud mo. Kaniduta mga kisunan. Tulura ay importante naa. Ayaw ninyo biyae ang templo sa Dios. Wa gani ninyo gibiyaan ang inyong trabaho nga layo kaayo. Kini pa bang inyong gambalay sa Ginoo nga dirita ng ngayog kusog mga kaigsunan. Tagahan ta mong tambag taga Lebanon. Nabi to mi dakong problema. Ayaw mo sa inyong balay mag-away man mo. Dagan mo diri sa pulpito sa simbahan nga giampuan nato. Nabi to usa. Nananghida ko pastor, pwede ba nga inigabot sa panahon abli lang ba ning church pastor ko? Kung na ako'y problema, pastor, pwede ba ko manuktok? Kay muluhod ko, muhilak ko dias pulpito, atubangan sa Ginoo. Ihilak na ko ang akong problema. Kanang inyong kagamay, unsao na lang makaigsunan sa panahon ni Jesus Christ, na ang iyang mga disipulo, 12 ra kabuok niluib pang isa. Na kamo nga mga membro din sa Lebanon, stay strong in the Lord. Amen? Ayaw ninyo tanong, ay gamaya na to, balik-balik maning naw. Gwapo man ang balik-balik ang naw. Kaya at least pag-abot na to sa langit, pagbangga na to, kailan na yun ta. Kaysa ako, nagdako, magyug ko sa syudad. Munang ako, mas malipay ko mga kigsunan nga naata na kabukiran kay perti yun kanin. Sa inyong pagpangalagad sa Ginoo, tanawa ang inyong relasyon, ayaw niyo tanawa ang membro, kay damor nga makigsuod mo sa Ginoo, damor ang Dios mulihok para ninyo. Amen? Kita man sa Dios ang inyong effort. Di mo malipay na. Kaya balo mo mga kaigsunan nga kanang inyong tingog sa sapatos o tsinilas, padulong mo sa trabaho, giproteksyonan ra mo sa Ginoo anak. Pero kanang inyong tiil nga inyong gilakaw pasulod sa simbahan, giluwas mo sa Dios. Kung murag hinay man? Say amen. Na si amen? O sa inyo masulti? Amen. Ang uban, grabe na to kadasig para sa trabaho. Mo bito na gingon so sa kartista. Ako naman yung giwali. Sige tagwali sa kingdom of God. Sige tagwali sa kining gipanganlan og kingdom of God, moadto tag langit, moadto ta didto kay nailunlon bulawan, di ba? Mo nay perminti nato madungog. Pero kabalo mo unsay sayop sa mga tawo, nanas kong vlog. Mo ni sayop sa mga tawo gusto mo atog langit. Gusto mo atog langit pero nakalimot mo sa pagserbisyo sa tag-iyas langit. Sige tagisgot og kingdom of God pero nakalimot ka sa king. Ang damra. Oh, ang damre permintin mo niya lain ra ba nang dam kay ihog ra ba na? Pero din ang problema ha. Di ba? Magsigi tagingon kanindot mo adtog langit pero nalimtan og serbisyo ang tag-iyas sa langit. Una kamong taga Lebanon, gitambagan kita sa balaang kasulatan. Unahan ninyo sa pagpangita kay igadungag kay balo ang Dios unsay handom nimo. Kay bao ang Dios unsay gusto nimo sa Lebanon Church. Kay bao ang Dios unsa kataas ang imong pagpangalagad. Panalanginan ang simbahan kung unsa ka kadasig dungagan sa Dios ang atong pagpangalagad. Amen. Sometimes mangud natay problema. Kabalo mo say problema, sige taghando mga kigsunan nga managhan atong membro sa simbahan pero kita mismo luya. Pirti man ang batia. Munay mo ingon bitaw nga asa may mas ganahan ninyo makigsunan, mangutana ko niyo, asay mas dali tudluan kanang imong himuon nga uban mo o sige kag panugo. Asay mas nindo. O di ba? Kanang mo yung kasay mong anak, manghugas kag plato, dali. O hugas kag plato, napo di mong anak. Kaysa magsigag ingon hugas plato, ikaw lang. Munong ingon, follow what I say but do not follow what I do. Ay di na mao.
Kung gusto ka nga managhan dinhi, ikaw ang maguna. Kay ikaw ang unang nakakaplag sa kamatuoran. Amen? Regardless of cultural differences, ang Ginoo muluwas kanato. Sa unang pagpadaghan sa Ginoo mga kaigsuonan, kung kita mismo nga nakakaplag o membro aning atong simbahan, wala sa atoa ang presensya sa gingharian. Munong akong ipadasig kaninyo, tanawon sa gingon sa balaang kasulatan, sa panahon nga atong pangitaon ang gingharian sa Dios, sa panahon nga ang imong kinabuhi, diha kang Kristo mga kaigsunan, ingon ang balaang kasulatan, ang tanang butang nga imong gipangayo, igadungag lamang. Gusto kag trabaho, unaha ang Ginoo. Sipiat man ang muuna ka sa trabaho niya, iulahin mo ang Ginoo, tanawa na dato kawa. Pero pangutana mo sa tagom. Dagan kay sa tagom nga nangadato, na iniingon ako mga kaigsunan, na nagwali, naminaw ko, ingon pa siya, kanang mga lagad ta, pobre gyud ta, di mo kumutuwa na. Pwede man ka padatuon sa Ginoo. Pwede ka padatuon. Pwede niya nga ikaw ang pinakadato nga membro sa Libanon. Pwede dili? Pwede. Ang pangutana, kung madato ka, kasaligan pa ba ka? Di na. Pwede. Moingon, kasaligan, pastor, kay ako'y magpatile sa ng Lebanon Church, ako nang ipa-aircon. Ang pangutana, mao ba na yung pinaka-importante? Dili. Ang gusto sa Dios, ikaw magpa-tiles na aka. Ikaw magpanindot sa simbahan na aka. Kaya ako di yung kumutuwa ng prinsipyo, mga kaigsunan, kaya kang padatuon sa Ginoo. Pero sulod sa imong kwarto, pakigistorya sa Dios, Ginoo, dili ka moingon si Ginoo, Ginoo, padatu ako. Pangutana sa imong kagaling, Ginoo, padatuon ko nimo, di ka kumawala. Sometimes agun magunahon ta pagbati mo ingon ta mga kaigsunan nga gusto ko madato sa dihang padatuon lagi ka sa Dios. Asa na ka? Asam ka padong? Imo ba lang giibaloy? Kay ingon na ba lang kasulatan, pangitaan ninyo ang gingarian kay igadungag pwedeng madato mga kaigsunan. Pwede ba mahimong bibo ang simbahan sa Libanon? Pwede. Pwede ba mahimong masadya ang simbahan sa Ginoo? Pwede. Pero unsay susi, pangitaa ang gingharian sa Dios. Namuyubad sa tuwa mga kaigsunan, sakit pamalandungon. We keep on telling to bless our church. Sige tag-ingon Ginoo panalangini. Pero sulod sa atong balay wa na taga-worship, buntag o gabi. Nagingon unsaon pagpanalangin sa Dios nga wa man ka nag-andam og balde. Asa man niya itagak ang panalangin, maigo ka, mabukol ka. Kanang imong pag-worship sa buntag igsuon, kanang imong pag-worship sa gabi, nakita na siya nga kahago sa Ginoo. Kanang pagbangon nimo sa buntag, apil ang imong anak nga magtuyok mo, magpasalamat mo sa Ginoo, sultian ta mo mga kaigsunan. Dili lang ikaw ang mapanalanginan tibuok simbahan. Amen. Tanawa to mong gihimo sa spiritual retreat. Nganong ako tong gi-share? Nganong nag-fasting in prayer ang mga pangulo? Kay gusto na kong ipasabot nga way kusog ang tao basta wa gyoy labot ang Ginoo. Igsoon ako malipay ko sa mga report ngang inyong kadasig dinhi labihan gabaga mga kaigsuunan. Pagkatamis pamalandungon gani malipay ta nga company church na gyud ta. Amen. Sa gingunani ta kagamay, akong ipadayon, unsay saad sa Ginoo mga kaigsunan. Lucas kapitulo 12 bersikulo 32 nga nag-ingon, ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Amen? Don't be afraid. Nung nangutan ko ka nanay kaganiha, pastor, bisig ngunani, na ami midweek, na ami vesper, kami ang gadalas programa pagkatamis pamalanungon. Kung ako'y papilion mga kaigsunan, mas ganahan ko mo training o gagmay nga ang tanan magamit. Kaysa musimba ka dito sa dagko nga magsigir kag lingkod for the rest of your life. I don't know kung diri sa simbahan nakawali na kag divine. Amen. Wa di man mo tubag og yes or no. Amen man. Nakawali na kag divine. Praise the Lord. Ikaw nay nakawali na ka. Ikaw day. Ikaw. Yan, magniyang ko nga kanggaro. Ikaw nakawali na ka nay. O tanawa ikaw igso nakawali na ka. Kanina ka sigalan. Wala pa! Nimuwali dyo ka! Ikaw bro! Nakawali na ka bro! Ikaw sister! Amen! Ikaw bro! Wala pa po! Akong papa, pila naman yun akong ginan akong papa, pa! Ang imong anak, pastor.
Ay, yun pagpakawaw. Imposible po kay nga may kay kumuwali niya. Wala sa akong papa ang may muwali. Wala sa akong mama. Asam ni ko gikan. Murag pigado ni siya. Akong gi-challenge ang akong papa. Kamong wa pagyud kawali. Kamong wa pagyud bahin. Kay feeling ninyo luya mo. Wa mo'y mahimo. Sultian ta mo. Magmahay mo imnig mawa mo sa kalibutan. Unsa may inyong isugilon dito sa langit? Magsigir mo giskot ito, uy, kabalo ka guardian angel, gikulban mi ako pag-interview sa akong trabaho. Mas lami tong imong isgutan, nga di ka kabalumwali, gidawat nimo, mitindog ka ni aning pulpito, imong gisanyaw ang kanindot sa pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, pag malangit ka, lingkod sa imong guardian angel, mangutana din ka, katong gikuyawan ko ba, asa ka? Una nga ko mga kaigsunan, sultian ta na lang mo, dili biya ko sabaan sa una. Uy, di mo, no? Ang award na ko sa una sa grade 4, bro, most behave. Eh, lain mamugtubag. Hilom-hilom radyo ko. Kabalo mo, mga batanon, mga kaigsunan, asa ko nadasig. Ako rin yung gitugyan ng akong kinabuhi diya sa Ginoo. Sultian ta lang mo taga Libanon. Madasig ang inyong simbahan o kamo mismo magpagamit sa Ginoo. Dili gani mo magpagamit, magsige mo balibad, o inana mo kagamay. Tanawa gani ninyo mga kaigsunan. Kung sao na lang ng tagatalaingod. Hastang bibuha. Labaw na tong simbahan mga kaigsunan diha sa may padulong sa Bukidnon, sa Quezon. Di ba natay simbahan diha nga nasa hilltop, nga perting gwapuha, magkapaminaw mo silang sugilanon mga kaigsunan. Ang ilang mga trabaho diha mag-uuma lang, pero ang ilang simbahan aircon, gwapo kay sounds. Unsay nahitabo te? Nganong inana man kanindot ang ilang simbahan? Kay grabe ang ilang sincero nga pagsimba, nagpadala ang Dios og tao nga mutabang nila. Isuon kita sa Dios wa kay kwarta. Ang pinakasakit wa kay kwarta, wa pa kay pagalagad, bagsak. Wala nang tanan. Oh, wala man. Pero wa kay kwarta, nya makita sa Dios nga ang Libanon inganani kadasig magpadalag tao ang Dios aron ang inyong simbahan munindot. Mumugin akong pagpadasig sa uban. Kay mo nang ingon balang kasulatan mga kaigsunan, ayaw ka na kahadlok gamayng panon. Usay madlok ta makapuyan tag simba tungod sa atong kagamay, kay atong gitan-aw nga balik-balik lang ta, sultian ta mo karong adlaw igpapahulay, giihap sa Dios ang inyong hago. Bisan sa atong kagamay, giihap sa Dios ang atong hago. Unsay gingon sa balang kasulatan, ayaw kamo kahadlok kamayng panon, kay gikahimut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Amen? Ayaw gyud mo luya-luya. Kay sa inyong paglapak matag karon og unya, naay mga tawong mga kaigsuunan nga nagtan-aw sa palibot, gilantaw ang kahayag diha kaninyo. Diha karon sa muang gipuy-an, tanawa na nga mong gipuy-an. Nakaadto man si kuya, gawas gyud ang sound system nay. Magpatugtog yun may religious niya. Ako yung ipaila nga kining balaya ang nagpuyo Diyos noon. Kining balaya ang nagpuyo iyas Ginoo. Tanawa nga mong silingan nga tiguwang ka ng buktoton diya. Oh, gibay bustadian naman doon na siya. Diin ko nga nay, dagan kimig pagkaon rin, ako lahi magugong tao nga namitong nasa mong unaw sa kong asawa, maglungag na may para sa amo ang mga silingan. Dagkan kimig kanon. Unong ba kanon? Langan kay basig nay mo adto way kaon. Pagkana. Di man ko mahadlok igsuon kay ingon man malang ayaw nakahadlok. Kay dili man ni ato ang trabaho iya man si Ginoo nagpagamit ra man ta. Kagani ang buntag akong giingnan makigsunan. Nay pamahaw basig wa mo sudan dia dagan kay migsudan ri. Kabalo mo si reply niya nako, happy Sabbath pastor. Oh, di ba? Ang among silingan diha karon natingala na natin. Buluan man akong sounds niya mga Bisaya. Katubang kanta sa mga P-shirts ug men. Ya katubang panahon na diha nga nag-arkila diha ngiub pa sa kalibutan. Karon akong gipahawanan. Ingon din si Nanay Pastor, salamat. Magpaila ta. Ayaw mo kadlok worship. Ipahibalo sa inyong palibot mga kigsunan nga ang Lebanon members ihatas Ginoo. Amen.
Ayaw ipaibalo sa silingan nga, kuyawa ni gasimba. Oh, bitaw nang ang word ni Musa, sige siya pasimba, wa pa mabag-o. Oh, nakadungog na mo na? Kay mismo ikaw, nga gasimba, dili man kasinsiro. Sulayigon ninyo mga kigsunan nga magsinsiro ta? Sa pagpangalagad, sinsiruha, higugmaa ang iglesia, higugmaa ang simbahan, higugmaa ang property sa Ginoo. The church is the property of God. Hinay man? Property sa Ginoo. Kamog na mo'y property, yung sa himuon ninyo. Ampingan, limpisahan, bisitahon. Uni ini katog sa gabi, huna-hunaon. Kay basig iskwaton, kwaon, o ruban pa. Unya di ta mahadlok nga ang simbahan, iskwaton siyawa. Nang ako mag-uot akong dugan, ayaw. Bisitaan ninyo, ipadungog sa inyong mga manulunda, nga gi-assign sa Ginoo, nga ang inyong mga tiil, dunay tingog padong simbahan. Amen? Ayaw ka mo kadlok, gamay pa no. Kapuyo naman. Kag muna akong giningnan sa nanay, ako'y magwali diri puhon. Sa pastor, narabay may experience. Di ko mahadlo ka na experience, may mga ato na silang panghikugon. Ako silang pasabton nga ang Diyos nagigugma pa nila. Tell them. Ako'y nasilingan. Dili na ko, mabito ni adto dito, Pastor, gahi kining mga tao din karon mangutana ko ninyo. Sa panahon ni Jonah, gahi mangyud ang taga Ninive. Pila may nabautismuhan? 120,000. Si, nya karong ikaw mismo negatibo kay ka. Pastor na magoy, akong pangutana, imo naman ang gipangayo sa Ginoo. Imo bang gipangayo sa Ginoo imong silingan? Lord, naghandom biya ko kining among silingan, maluwas na baka na nga pagampo. Pangayo nimo. Nangayo gani ka nga makatrabaho ka, nangayo gani kag proteksyon, dili ba nimo pangayoon ang kalag sa imong? Jesus also prayed for it, di ba? Kung sa gingon ni Jesus Christ, Ginoo, bugat na kaayo ang akong gibati. Apan dili ang akong kabubuton, imong kabubuton, Ginoo. Makigsunan, ayaw kamo kahadlok kamayng panon. Bisan sa inyong kagamay, mo nagingon, gagmay, ingon pa sa usa ka National Geographic. Kabalo mo ng National Geographic? Kana bitaw nasa salida, magtanaw mga lion, magtanaw mga giraffe, mga animals, o whatever pa na diha. Kung siya gingon sa usa ka manunulat, kailan mong damang? Damang? O niya man ang namang? O, tanawal ha? Lawa-lawa? O, spider. Kung siya gingon sa manunulat, kung ang tanang spider sa kalibutan magkasinabot, pwede nilang gapuson ang pinakadako nga leon. Diba? Kung magkasinabot ang tanang damang, kay bawo mo ng ilang web, nga pirti ng gahiya puton, labaw na itong mga damang, mga dagko kay kaway, sulay ng ilang, gahi kay na. Kung magkasinabot ang tanang damang sa kalibutan, ang pinakadako nga leon ilang gapuson sa ilang lawa, di kaliho. So, unsay gusto ipasabot sa Ginoo? Kung tanang taga Lebanon Church may nampuon, gikan sa bata ngadto sa daghan, ang kultura nga inyong gikadlukan, Dios ang mubungkag. Amen? Kung tanang taga Lebanon, ga-worship sa buntag o gabi, sultian ta mo, inigtungtong ninyo sa simbahan, mga kigsunan, makaingon yun mo, I hope it is already heaven. Pero wag mo worship sa balay, buntag o gabi, tanawa inyong sulod nyo sa simbahan, mga kigsunan, murarapugwa, muraramog na sa palengke, muraramog na sa mall. Pero inyo ganin adto sa balay, inig-worship ninyo, pagkaninuta, inyo yung i-feel ang balaang espiritu, buntag o gabi, ayaw mo matulog, pag matas buntag, magpasalamat sa Ginoo. I want to tell you, kada adto ninyo sa simbahan, ubanan mo sa manlunda, lahi gayon ang inyong pagbati. Mabito nung sometimes maluya ta, kaya ang atong kasing-kasing mas taas og pitik sa kadasig sa trabaho, kay mabuhi ta. Pero sama sa kong gingon, nakalimtan nato, kinsay nagbuhi nato. Pag-abot sa simbahan, muratag mga sumbi. Mga brad,
Timba. Uy. Pero sa trabaho, mga pagdali ba kay pasilan malate. Hadlok og tao. Pilay mahatag sa tao madisgrasya ka. Insurance. Pag-abot dito, dalan ra kag katong apple nga gibutang sa imong amo. Pila ra ng apple, ni gasto ra 150. Pagbutang nito, okay. Mangutana ko nimo, sa diyang naghigda ka dito, kinsay tawgon. So layig tawag og doktor, 1.5. Tawag kag Ginoo. Karon giayo ka sa Dios. Muadto kag simbahan, luya kay kag naong ayaw. Dapat pagingon asa ka to, simba go, simba. Ayaw gug luya kay mo nagingon nga dagang kay musulod ko, pastor. Siya man, mo man yung ko gipanalanginan sa Ginoo oy. Kami na, ako ra po pangutana siya. Mangutana lang po ko ni Moter or brother. Sa dihang musimba ka, malipayon ka, dili. Ay kana lang. Say kapoy mo kay pastor. Asa may mas ganahan ninyo mangayo nga anak kanang nagbugot or malipayon? So dahil ko na namoy anak. Di mo maglagot ka, stress pa ka, napin na ngayon, di maugnaw. Pero mayon, kanang pagkaninduta. Ako ning tapuson sa pagsulti. Mga taga-Lebanon, mga kaigsunan, ayaw kamo kahadlok gamayng panon. Amen? God be with you. God will always bless you. O ang Ginoo magapalig-on kaninyo sa tanang panahon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Happy Sabbath.